Naog daw sa sunog ang siyam ka mga classroom sa Sitio Napo, barangay sa Pangdako ning Dakbayan sa Sugbo. Sa iranta ang detalye, pinagi ni ining report. Daw nahisama sa impyerno ang kayo nga daling nilamoy sa mga classroom sa Napo Elementary School nga naimutang sa barangay sa Pangdako, Dakbayan sa Sugbo. Tungod kay karaan na ang building, dali ra kining naugdaw diin naglakip sa siyam ka mga classrooms, apil na ang principal's office. Ang lawak diin nakamontar ang mga telebisyon, laptop, personal computers ug uban pa nga mahinungdanon nga butang alang silang operasyon sa eskwelahan. Hingpit nga napaong ang sunog alas 3:23 sa kadlawon nga nagbilin og 2.4 million pesos nga danyos. Gisusi pa sa mga investigador ang hinungdan sa pagsilaob sa kayo nga nisangpod sa sunog. Posible matod pa nga faulty electrical wiring. Ang kanigid sir, Marcos type pa ni na mga building kani ang kabaldon karaan ang gini. Marcos type pa ning uban kani nagi-renovate lang ni siya pangilisan ng mga atop, mga pintal. Walay klase ang mga tinunan sanglit, nagseminar kuno ang tibok nilang mga teaching personnel ug aduna usay gilakaw ang ilang principal. Gipadayag sa Pangulo sa DepEd Cebu City Division nga magpadayon ang klase pinaagi sa modular learning samtang ayum-ayumon ang nasunog nga mga classrooms. Ang atuang local school board, nanaron sila dito ang mga engineers, na sila na mag-clearing po sila and then they will put up tents. Ang usa sa anak na mag-blended learning na lang sa ang mga bata for the meantime. Naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisda kining grupo sa mga tinunan nga nagsudong sa ilang tunghaan nga naugdaw sa sunog. Ang uban kanila, estudyante samtang uban din hinagtapos busad ako kayo ang ilang kahinugon sa tunghaan nga nahimong kabahin sa ilang kinabuhi. Maluoy mo ko sa ICT kay ang mga computer na nga buto. Hasta laptop. Sakit kasi ko ani. Gapon nga di na sad magmujulak sad man eh. Ha? Magmujulak na sad kay wala naman ang kuan na yonon pa man sad. Akong awhag nga unta naidaghang motabang nga maayo nigdali ang Napo nga eskwela. Ang flag nga wa maapil sa pagkasunog nga padayong nagwagayway ang nahisama sa paglaom sa matinunan nga magpadayon alang sa pagkabuot nila sa ilang pangandoy nga mahuman sa pag-eskwela. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.